Good evening, maayong gabi. Ani ana puta karon fourth Wednesday of the month nga programming ang Partners-in-Law. Ako si Attorney Irene Ann Caballes, both of Celia and the Legal Alternatives for Women Center Inc. Bringing with you discussions that are very pertinent to the welfare of our children because it's October and it's the Children's Month. Today is 18. Without further ado, I present to you our topic, which is protecting Cebu's youth. Joining me tonight, I am so honored kay Murag na agad ang mga pillars sa PNP Cebu. Diri, kuyog na to karon. Our guests are Technologist 3, Drug Identification Professional and Drug Test Supervisor of the PNP Office 7, Ms. Jude Danielle Mendoza. Good evening. Yes, joining her is none other than the Regional Chief of the Women and Children Protection Desk of the Office 7, Police Chief Inspector Mary Lou Quizon. Evening, ma'am. Maayong gabi sa tanan nga tigsulod nining tulmanon, Partners-in-Law. Hinaot nga namo sa kapiskay sa pagpaglawat. Problema nga gisabog sa gubang sa matag adlaw. Ay, yes. Kani ako ang mga guests karon happy June. We can say colleagues na po in the advocacy for women and children, no? But sus mga Miss Juday is even a TV star already, featured in another network. So kibaw ko nga dili gyud ni siya shy mo share sa iyang knowledge. For the longest time siya na gyud ni ang regional chief sa WCPD, ma'am. So I'm sure di sa dini mo first Dili na salain oh. Sige, before we go to our main topic, no, sa invitation, please tell us about your respective jobs in the PNP. Trabaho sa PNP Crime Laboratory is I do most of the drug tests for license to own and possess firearms. And I also do the drug test recruits kana sa mo ang mga pulis nga recruits. And for ang criminal ko na siya. But before the vet na exclusive ko sa drug test ay dangerous drugs. So kana mga criminal cases with regards to RA 9165. Respondent accused na not only involves adults na apoy Yes, sometimes na family courts. Mama Lou. Ako naman, as Chief of 7, ang akong primero yun nga trabaho is to oversee the plans and programs nga atong mapatuman hangtod sa kinaubsan nga police station. Usasad niya na kinahanglan mag-network sa atong lain government agencies o mga NGOs parehan ninyo, ma'am. Kay kung wala mo. Okay. So, karon kay Children's Month, mangyud Dayan Bamalu, no? Sa imuhang experience as a WCPD nga chief, ma'am, for the longest time, I think before you were in region, you were sa province, Cebu Province. What is always foremost in your mind when you were talking about children, both as victims and both as individuals who might be in conflict with the law? As frontliners, kinahanglan yun na to nga natay insakto nga lisan diya sa lower units aron atong ma-address og maayo ang problema nga mga pa ug unsay problema nga maabot diha about children, no. So mo nang nga ginakandak sa ato ang regional office at least twice a year. Sama niya na nga amo mo inviteon kay aron pag-update sa mga unsay mga bagong balaod. As regards the children themselves, either as victim or as CICL, ma'am, how often niya unsay pattern nga nangakitaan pud nimo sa ilahang cases? Sa pag-atters, so mostly ang direct contact ang mga tao na to sa lower units. Pero before, sa ko diha sa headquarters, kasagaran man gud ang mga bata nga ginaingon na to og ang kasagaran yun kana yung may diferensya sa pamilya. So kanang i-abandon baron sa uban gali wala jud ginikanan nga naglibod suroy mo gyud ay kasagaran nga na-meet nato nga nawa sila proper guidance, walay tarong nga kaon
wala tanan. Di kaskwela sad. Mm. For the benefit sa ato ang viewers, ako lang, very briefly, ako lang very, kay para na lang dito ay background sad ba, i-enumerate unsa ang rights of children nga di man unta ang mga anak maglibot suroy sa kalsada, di po na dapat masugamak og kanang kalihukan. So, sigun sa ato ang Child and Youth Welfare Code, the rights of without distinction as to whether or not the child is illegitimate, male, female, rich, poor, unsa iyang religion, unsa iyang political background, no? Every child is endowed with the worth of a human being from the moment of conception. Pagani gipanganak, kuan na kanang therefore has the right to be born and to be born well. Every child has the right to a wholesome family that will provide him love, care, understanding, guidance, and counsel security. Kaning mga abandoned children or what you call children who become dependent, kaya as you said, walay ginikanan, walay parental care, should be provided with the nearest substitute for a home. Munang dapat either na sa orphanage or ma-fostered, eventually the development of his personality to the end that he may be happy, useful, and an active member. Gifted children dapat mahatagan og opportunity to develop social special talents. Ang emotionally maladjusted should be treated with sympathy and understanding and entitled to treatment and competent. Handicap will be given treatment, education, and care by his required by his particular condition. Balanced diet, dapat makakaon na ay adequate clothing, na ay sufficient shelter. Makita gyapon tanong na ay mga children dito nangatog sa Sidewalk. kalsada. Nasa sidewalk. Ang ilahang balanced diet kay unsay ilahang makuha sa basura gawa sa mga fast food nga places. Every child has the right to be brought up in an atmosphere of morality and rectitude for the enrichment and strengthening of his character. Every child has the right to an education. Every child safe and wholesome recreation and activity, and they have the right to be protection in proper influences, hazards, other conditions prejudicial to the physical and mental and development. And to live in a community that is free from influences. Kanang mga mga pernicious influences, ang number one siguro nga pagka-pernicious nga influence karon is ang drugs. Mo na ginay na bantayan sad nato, no? So going into labi na nga kanig yung the drug abuse ay maobi gini thrust sa government karon unya the children in the community are somehow more vulnerable, put at risk, both as a victim or as a CICL because of this drug activity. So, when we talk about illegal drugs in the Philippine setting, Miss Juday, common nga kanunay makit-an nimo in your duties as an examiner. Kasagaran, if kanang mga children gyud nga Teens. kasagaran ana sa ilaha is usually ang imo makitaan is kana mag-inhale og Solvents. Oh. Atong una, Kanang rugby, unsa nga gani, rubber cement? Muna siya. yes. Muna siya. Actually, atong una, ang rugby, isud na nilag plastic. Ano man ang isuda na? In cans na. Ano incomes naman? Bulkasil na may gamito. Bulkasil na dili na rugby. Bulkasil. And then, ang kani sila kasagaran kani mga rugby kids or rugby boys, makita nimo sa streets nga manguot, pickpockets, snatchers nga gagmay. I see a lot of them, rampant kani sila sa Colon, and they are being protected by older than them or adults. Gisud na sila daan sa sindikato kanang atong makitaan ng mga Yes, karan. kanang tawgon lagi nila rugby boys. Sometimes these are the same kids nga og naa sila makitaan nga foreigner or not even dili foreigner, makita nila nga gikan og grocery nga both hands ilang kinumpra. Ilahan ng dugukan na nila. Aron malipat niya, nikalipat na gikuotan na di ay. Nakuhaan Kaya on the pretense nga ilang tabangan nila sa ang grocery, igang up
Yeah, in the end, ang resulta, nawagtangan na day ka. So, muna sila mga... Oh. And then, Yung mga bata, mga bata kayo kayo, usually young kids, between 10, 11. So conflict with the law, pero they're also actually victims po of child exploitation. no? Exploitation, makatawag ka kay, usually, with the advent of kanang atong anti-juvenile act, yes, daghan kay mga bata or minors nga gigamit pag baligya og droga or pag-deliver. Oo, ilang sa pagtuo nila protected ang children dili mapriso, especially when below 15 years You old. know, we mentioned the Juvenile Justice and Welfare Code, which Yes. which talks about the minimum responsibility. So, karon sa RA 9344, as amended by Republic Act 10, age of criminal responsibility is 15 years and 1 day. So, 15 years nga eksakto imputan liability. So, munang prone sila to be kanang Abused, exploited. exploited. So, kung unsa man the effect sa rugby sa Well, kanang rugby good, if is you it are addictive still? anything that is abused, any substance that is abused has the tendency to be addictive. Number one, there are 3 steps to drug addiction or substance abuse addiction. Una, tolerance. Ug moingon kag tolerance, ang first time nimo nga ibutang nimo nga ingon ani ra kadaghana, it will last for a long time ang epekto. Using the same volume, the same quantity of the drug or the substance that you are abusing, mag-anam og ang time sa iyahang, ang period sa iyahang effect on your body. Satisfaction or something. Yes, ang high. Ko ang imong kinahanglan nga volume para makuha nimo ang desired effect o ang prolonged effect. Kaning solvents, unsa gyud ka ng desired effect nila ana? Euphoria ra gihapon. Euphoria Yes. gihapon. But magtuo ta nga, magtuo sila. Kaya ako ana sa bata pa ko kanang Yeah, it's ana. somewhat, but duwa is different from Giana na gyud. That's what you call huffing. Kanang isod og that's concentrated. O kanang mas smell lang nimo kay gigamit ang rugby or ang Kay ayun, ana dili na siya harmful. Ang harmful is concentrated inhalation siya. So mo dry up ang imong cells. Which Mawadan. cells brain. And then ang imong lungs maapektuhan. Maminos ang imong oxygen. So ang tendency og minus ang absorption sa imong oxygen mo compensate para mag-produce og oxygen ug astang imong lungs. So rapid ang imong heartbeat. So increase na ay tay gitawag og sudden solvent death. Unsa makapatay? Times for the first time mahimo kang tsugi na dayon, overdose, or bisag naanad na ka, bisag kapila na ka ni gamit. So dili ta kaingon nga tungod kay kani siya solvent, it's less harmful than methamphetamine. It's more harmful ang less harmful ang marijuana compared sa methamphetamine or shabu. So they all have their own dangers. But because I used to work with the PAO before, ang katong mga mo sniffing of solvents, ingon sila kay O na ilang kuan. Yeah, I think it's because kay nalipay na high na sila. effect na sa ilahang euphoria. Luoy. I mean, it's pitiful for the children. And then, big Welfare Act, daghan kay ta makita ang rugby boys nga flagrantly nga nag-sniff sila along the roadside, nagtapok, sniffing, naglakaw-lakaw mo labang sa daan, sige so. Muna din ng plastic. Sometimes plastic. And we as sa police sa Arisan, wala tay igong mahimo. There was one time nga na iniistorya na ako nga gitudlo ko nung sa PNP. Sir, nain mga bata diha, sir. Nagsuyop og rugby. What can we do? There are a lot of things that we could do. Okay. And that I've been signaled that our first segment is up and it's time to listen to a few messages from our friends. We will be back. Nagkainit ang discussion.
PRO7 Action Files. Mga panghitibong naglambikit sa katawan. Ihatan ng aksyon o kasumbaran sa kapulisan. PRO7 Action Files. Action Files. Base sa talaan sa Police Regional Office 7. Nakakakulit pa na yung isuway. At tanganong katinawan, pinaagid ng maong tulumanon. PRO7 Action Files. Action Files. Anong ganinyo sa Police Regional Office 7 o NTV CCGN. PRO7 Action Files. Agos na bagong assignment dito? Okay ka lang? Brothers and sisters, please watch and support Sinigugma, Guadalupe Advocacy. And we're back. During the break, we were discussing the other harmful or pernicious effects of substance abuse sa children. Ms. Juday, you said preteens, kuan pa na, mga maybe solvents pa na. When do they normally graduate to other narcotics? Is alcohol a narcotic ba? Actually, it's not a narcotic, but it is a form of depressant. So alcohol. Yes, but it is not listed as under RA 9165 as narcotic or dangerous drugs. It's not. But it can be classified as a depressant. Kaya ang effect sa alcohol, it will depress your central nervous system. So muna siya nga So in a way, it can also be addictive po. well, it can be addictive kana mo na natin mga alcoholic. So, sige, aside from katong substance abuse niya, later on, di ba, kung paduong na teenager, sugod-sugod na dahil yung beer. Beer. And then eventually Smoke. Yeah. Later on. man, matintal na sa marijuana. Okay, marijuana. Kanang marijuana, na naman yun na sa 9165. 65. How pernicious is it? Well, marijuana under our laws, our drug laws, which is RA 9165, is considered a hypnotic. Oy, gusto mo na unsay pasabot na hypnotic at magduka, depressant Yes, mura siya na siya depressing effect, but naasa siya hypnotic effect. Mo na siyang gitawag siya hypnotic kaya ang iyang usa ka effect niya will give you hallucinations. It's hallucinogen. Pero It has hypnotic effects. some countries have already legalized it for Yes. medical purposes. For and medical purposes. Also, ang uban gani even for recreational purposes na. Yes, Naanay yeah, uban nga legalize na. Yeah. You've been working with illegal drugs and substances. Do you think we should follow that trend?
Well, it's a very big issue among medical people and those who are advocating for alternative Medicine. medicines. Kaya anti-cancer biya sa kuno. Long before marijuana has been classified as a regulated drug or a prohibited drug or a dangerous drug, the Indians long before have been using it to treat diseases. Ah. A variety of diseases. So pwede siyang gamiton for itambal nila for kanang Ubak. menopause, hubak, kanang menstrual cramps, and a lot of things niya. It helps kuno retain memory. Nindot kuno siya for memory Really? retention. Oo. But in the advent of medicine and technology, nasakpan nga ang marijuana tends to make one who is habitually using marijuana forgetful, Ah. malimtanon. Okay, sige. So, actually, in the long run, di kayo siya, Oh, dili siya as effective. di siya as effective. Pero daghan siya medicinal purposes before, pero How karon are they using it? Di man sad siguro nga gismoke. no, ang akong nahibawan is sa among studies usually is the roots. Ang Lagaon. roots. Dili ang leaves. Lagaon. Sometimes gamiton po nila ang leaves para magduka. Ah, so, kay depressant. Depressant o sedative sad siya at the same time. And then sometimes og depressed ang tao, ilang pakuano nila kanang para malipayon. Kay one of the effects of marijuana na siya gitawag og joy trip, na siya gitawag og bad trip. Ang joy trip is happy ka. Happy. You may laugh at small things nga dili funny para sa uban pero imo funny na gyud kay tanan. It's because kay hallucinogen siya. Sometimes makakita ka nga nagsayaw-sayaw nya wala siya na wa kay madungog nga Music tukar. also. Nya tabian Nakadungog kayo. siya, Oh, tabian kayo. Siya ra na kay bawo. Which leads to later on kay ang utok man mo ay gitirahan sa drug, ang mahitabo is utok man ang hitabo, madaot yun kadugayan ang utok. So, mag-develop ka og psychosis, mag-develop ka paranoia. So, it's been proven also nga nagyo link. Yes. Causal link. Yeah, From na-argue. marijuana abuse to. So, muna siya. Nya, eventually, naiuban nga, mustik lang sa marijuana and they stop. Others venture to other drugs. To more experiment. To more, okay, mag-experiment. Due to peer pressure, curiosity, sometimes kuwag parental guidance. Usay kuwang tagad. Yung barato naman ang marijuana relatively, no? So, Relatively barato ang yeah, di ba marijuana. cool man na sa mga kids, especially college kids or Yeah, weed kay weed good niya. Ang uban gani mingon nga. Ang uban ganing parents mingon nga I tried that before, okay man. Niya karon labi nag medicinal na pero for you unsa man the disadvantages ang far ako outweigh. is my professional opinion is let's leave it at that. There are other types of medicine. Let's venture into something else that doesn't cause other bad effects on the body of a person. Correct, because if it affects brain function, especially if kaning mga batanon at that kuan ang development ana nila kung sayo maggamit-gamit og Yes, because kay gihimo og legal siya. Eventually, mo venture gid hapon sila in drugs kay legal man eh. So basig ma-legalize pud ang uban ng drug. maono. So kuan kung sige, from marijuana, you said mo venture, mo experiment na, unsa na may sunod nga eksperimentuhan na nagkatawa na si Mama Lu kay mo na ni So kadugayan pernicious. Yun. ang hitabuan na after sa marijuana, mo venture into other drugs like ecstasy, shabu, Higher effect. ato na sa mas mahalon. Kaya syempre, og dili na ka di na ka child, nagtrabaho na ka, you can maka-afford na ka. So makapalit na ka or ang kanisad kung shabu good, mahimo ka mo palit og gamay. Yeah, mag-share mo, Share chip in mo, then you share it for everyone in their group. Mahay ka. Kaning shabu, mao man gyud ni pinaka-common diri sa Philippines. Miss Marilu, I understand nga you've had to monitor also unsay impact or usage kintahay sa mga kabataan ani through the cases that come into your office.
kumun man gyud ning shabu sa inyohang nakitaan percentage of cases in Kuan, court? ato ni, kung maghisguta og shabu, ang atong WCPD, igo lang mo tabang kay sa police operations na siya. So, sila ang dito sila ang mo-file sa kaso. So, ang ato pagtabang lang pag affidavit sa mga bata. So, ang statistic na to agad sa operations. Oo. Ang among naadiri karon katong panahon sa pag-presidente ni Digong, pila ka buok mga minor surrenders, pila user, base sa profile na ato Profile. nakuha. Oo. These are the ones who may gani kay Mark na intervened with because they became surrenderers. Oo, oo. Ah. So, gikan sa July 1, 2016 hangtod karon, naatay 4,834 ka minor surrenders, drug surrenderers. In Cebu. Intero, Intero. PRO 7. PRO 7. So, in entire region, 7. Oo. Ang ato ang nature ana sa involvement sa drugs, naata diri use, deliver, o sell. So, ang atong mas daghan ang ato ang mga user na surrender. Niabot sila og 4,834. Unya ang nag-deliver natay 14. Unya And these are minors. 48 minors. So, How young are they? 15 years and below, out to 18. Mas daghan siya kaysa 15 years and below? Oh. 15 years old. Mas daghan ang 15 to 18. To 18, oo. Kaysa below. Oh. So, wa pa ta kahibaw sad no kay basig wala po ning surrender katong mga below 15. Mo sa nay kuan kaya ato dire ang na-profile na to ang ni-surrender lang ato nga time hangtod karon. So ang wala na to naibaw iyang wala mo surrender o kana na lang yung madakpan during o ma-rescue during police operations. Oo. Natong 2017 sa Cebu City na atay 10 ka buok bata age 13 and 17 years old nga gi-traffic yun sa usa ka babae nga magduduga. Kadto gi-rescue na to When you say traffic, sila na mismo ang gigamit, exploited to become drug mules. So na-rescue man sila, so mauto nga ni-come up ang taga Cebu City Police Office in cooperation with Cebu City Council for the Welfare and Protection of Children o sa Don Bosco ug ang local sa Cebu City. Naghimo sila og gihimo gyud atong best practice. Kanang na sila Operation DEI. Ang ilang meaning sa DEI, diversion of sa ACL, education sa mga ginikanan, ug intervention sa children at risk. So naa sila yung mga upat ka phase o kung saan nila na pagkuhan. Mostly ginagamit nila ang ato ang PRO 7 chapel para sa mga ginikan during sa ilang mga sessions sa Kung wala ang ginikanan, ang ilahang direct nga ilahang kapuy-an or kinsay pinaka-nearest nga relative. katong inyong gi-rescue from the woman, na ato sila guardian or how did they come to be in her control man? Katong that lady accused nga manduruga gyud. The traffic. Kasagaran lagi ni ana kanang mahaylo ba sa mga istorya nga kani inana mo gyud na kwarta. Kung hayloon mo jud tayo nga labi nag sama nang maglisod pud lagi ta. So labi nagwalay pag-monitor sa ginikanan or wala na ginikanan, so mo nang mo-resort pud ka og asa ka mabuhi. So murag ko na lang ba. Murag katapusan ko na lang nga mo resort ng ana nga pamaagi. Okay. Nganong shabu manggoy pinaka rampant. Yeah. Murag pinakadaghan, no? Like since since I became a lawyer, mauna man gyud na 80% of the cases, criminal cases filed in court. kasagaran. Shabu. Yeah. Karon di na gyud 80, murag 95% of the cases nga naa sa court. Shabu. Why? Well, for Why me, is it so addictive? Why is it so para nako it's because of marijuana good ang imong gamiton. When you use marijuana,
Mualis mo gid iyang Baho. Baho. which is very characteristic. Nga bisag layo ka makatimaho ka, makahibaw ka nga that's the smell of marijuana. What's a good spell? Anak ko, I wouldn't know the, what's my smell is marijuana ka na. Mo ni giingon nila nga only the user knows ko no. What's a day? Flowery? Yeah, mura siya og kanang burnt nga ratan. Nga distinct pungent iyang smell inig burn. And then mabantayan man good. So compared sa Wa siya shabu, secrecy. ang shabu is you can do it Di ba yung baho? way baho. So dili mas smell sa Wa gyud yung kalayo. baho ang- Way baho siya. So, munang shabu mo So ni- kasagaran mo na siya shabu niya. Ang marijuana good is sometimes na kay gitawag og food trip, ganahan mo kaon. Pero it will make you drowsy. Magduka jud ka kay depressant pa po siya nga hallucinogen. So downer siya. Pili siya sa mga downers. Mo-consider siya as downer. Whereas ang methamphetamine, upper. So it will increase the activity of your central nervous system. So active ka, di ka magduka. Usahay makakita kahibaw ka nga nagamit na og meth kay kaadlawng dako ng laba, ng lansya, ng limpyo sa auto kaadlawng dako, alaunas kaadlawon, alas 3, tuwa na siga ang mata. Naiuban mag-jogging. Mag-jogging og kaadlawon gikan sa Banawa padung sa Talamban, gikan sa Talamban padung balik Banawa. Layo ka. Ingon ana ang epekto. So munay mas daghan ang mo gamit og shabu. Mousad na siya royin. the pleasure that it gives. Nga naman, I wouldn't want to be awake all the time. Ano? Mousad ni akong dili masabtan. Og ngano nga ay ako Na may katong. daw kay kog katog nga og makasandig ligi gamay akong bukto bukod naghagok na ko bahala na akong salida ni bata nako na lain ng salida. So I do not understand why nganong ganahan ka ma-deprive imong kaugalingon sa sleep. So ang others pud ang ilang rason is mo take para makasuga pud silang trabaho kay night shift. Mo take silang trabaho kay para mag-drive og 24 hours ang ilang Oh duty. my God, kakuyaw. So Ano, taxi, kana mga driver sa bus, which Di ba, unta na. Di ba na pwede, di ba? sa ilang huna is advantageous to them, Oh. but in the end, mas daghan og disgrasya. Kay ang imo naman lang utok mo reflexes, Wala na. dili na siya proportionate sa imong activity sa imong brain. Kay maluyam jud imong lawas. So prone sa disgrasya. So gauna imong utok ug lihay, kunya ang imong ano bega wa Awan ka lihay. And it's now time to pause for a few reminders from our friends. We'll be back for our last segment of the show. Sa unang panahon, sa lugar nga dili kayo halayo sa nindot nga hardin, niining maong hardin nagpuyo sa gamay nilang kalibutan ang mga ulod, alibangbang, magukang, olmikas o babaeng kohol. Handa ang mga sandbag! Handa mga sakayan! Sa babaw! Herbe, kinalamutugan ka sa pulis mo sala. O sala di ka diskarte. Makakaon na ta! Max, Lokiris, Hermie o Malahigala. Gikan sa mangit-ngit ka kalangitan. Siya ang pangis ni pula na rin kanaw nga ako nagkitaan. Ako ay nakikita. Ang pagsote sa tinuod ang labing maayo. Di magutom ako? Ha? Gusto mo lang ko malingaw? Hop, hop! Magkula mo tanak! Parang ako kayo, ha? Pero, That you would never do to another what you wouldn't want done to you. And the truth will set you free. Oh. In the heart of Cebu lies an ideal place for the people on the go. Uncle Tom's Cabin Hotel gives guests a convenience of quick and easy access to Cebu's business centers. Offers spacious rooms furnished with all the modern-day amenities.
Uncle Tom's Cabin Hotel, located at NP Yap Street, Barangay Capital Site, Cebu City. For reservations, call 032-888-8667. And we're back. Sige, before the break, we were talking about the most common illegal drugs affecting our children here in the country, and it's shabu. Very briefly, unsa may mga ill effects ana sa brain sa developing children, and then later on when they become adults, and then later on when they become parents and Okay. giving birth to children also. For children who are yet unborn and the pregnant mother uses drugs during the pendency of her pregnancy, luoy ang bata. Kay inigawas niya inikahimugso niya, adik na siya daan. Nya, og dili siya tagaan sa iyahang bibiron og sagulan og shabu, mag-withdrawal symptoms siya. Okay. During sa iyahang sumpay pa siya sa umbilical cord niya nga to sumpay sa iyang inahan, na sige mag-intake og drugs, of course ma-absorb pud nga to sa bata. Ug unsa gi-intake sa iyang inahan, epekto pud nga to sa bata. So luoy. And then it can also affect the liver. Magkaroon siya ng biliary atresia, dili mo develop ang iyang bile, so pakita siya symptoms sa jaundice, mag-yellow, magdaot iyang liver, daotan iyang digestion. Kaya ang atong bile, ang atong abdo is aids in our digestion. And then, pwede siya naa siya heart anomalies, nga inborn. Pwede siya physical deformities. Pwede po siyang microcephaly leading to mental retardation. So naatanan ang epekto. From kuan pa na, these are sawa pa na children siya. na unborn pa ha. So those children who are exposed and eventually abuse shabu as a drug, unsay effect ana sa ilahang brain, Ang ilang brain mag-psychosis sila, which will eventually lead to schizophrenia, full-blown. So mo nang makita sa daan nga na ingon dato nga dadaot, na praning, ingon na ang epekto. When you say schizophrenia, the hallucination all the time, All the time, yeah. naanay pagkitaan nga But gyud siya kanang buang na gyud. Sometimes reversible, pero in the end irreversible gyud siya. And they always have the tendency to become violent. basta sa meth abuse. Sa meth abuse. Mo violente gyud ang mo progress gyud to sila into violent state. Sa mga CICL mga who were arrested for kanang, let's say, violent crimes, na may statistics on how many of them might have been users? Sa gikaingon na po ito ni kung drugs lagi ito sa operation na to. Kung dili drugs ang ilahang nadakpan, they were arrested for maybe murder, robbery with homicide. Naamoy profiling kung how many of those were possibly using. Kaya there was a time diya in the city nga grabe mang hold up, mang tulis o kanang cellphone kay para lang yun iprinda kay para maka kuan naamoy kuan ana profiling sa mga bata. Sa karon wala pa na ko nakakuha og pila jud ana nila, pero kasagaran mo gini mahitabo kung mo involved din yung drugas, may pagka-violente yun ang mga bata. Yeah, they will always resort to doing anything para lang ma-achieve nila ang ilang bisyo. How addictive is it? Nga kanang makalimot naman o usual restraint ba? Makasabot pa ka ng as a child or as a youth, Yeah. kanang naay mga naay mga minaldito po, pero kanang to the point nga manulis na. Ingon Patay ani siya na ang o ano. ingon ani siya ang mechanism gud sa addiction. Katong akong gitawag paganiha nga tolerance. So mag-anam og kadako ang imuhang dosage para ma-achieve nimo ang imong desired nga effect ug ang desired period sa imong effect. So kay pagkadugay kay sige gamit the same amount, magka-shorten pod ang period sa imong high. So to achieve that, muna siya gitawag og tolerance.
Kinahanglan dagko na kay kag dosage, mahimo na siya habituation. So kanang it will become habituation. your habit, kanang it will become part of your life. So kinahanglan nimong gamiton. Kay imong feel, ang feeling ana sa drug addict is dili siya ka function normally without using the drug. Muna nang kung ning hupas, mura na siya mabuang. Mabuang So, na mangita. matarong siya kung Kay makating. mo take siya, feeling niya normal siya. Pero sa iya ra nang huna-huna nga normal siya. And then lastly, ang drug addiction. So yung drug addiction na siya because naa naman ang habituation nga you need to use the drug in order To function normally. Muna siya ang eventually ana og wa na kay kwarta. Mo resort na lang gyud og pangawat. Mo resort og panulis. Ang uban is will resort to prostitution. So kinahanglan easy money all the time. Wala niya, kuya, biya po na. No, kaya ang akong nabantayan po, if, like, you know, kanang risky sexual behavior might lead to AIDS Yes. or HIV daghan, which is Yes. on the rise po diri sa Cebu. Nga, kung imo nang ikuan, from what I hear from mga experts po, ang kanang always coupled with substance abuse yun na. Ngano? Daghan og kanang into prostitution are also using drugs. Sometimes it's the other way around. Sometimes kanang mag-prostitution sila is because to get easy money para ma-sustain nila ilang bisyo. Or magbisyo sila in order to sustain their prostitution sa ilang mabagtang ilang kauwaw. So sometimes it's the other way around. Unya it's not only prostitution or indiscreet sex activities, sexual unprotected sex ang makakos og HIV. Sharing needles also with injectable drugs na kanang gi-abuse like Nubane. Rampant kaya ng Nubane. Nubane is still around, di ba? Yes, it's still around. Unsa man na siya? It's a downer. It's an anesthetic and analgesic at the same time. Is it possible nga our kids or even our adults isagulo nila mag-upper, mag-downer? Yes, we have what you call multiple drug users. Kaya sometimes gusto nilang mubaba na ilang tama sa shabu, mugamit sila og downer. Nubane. Pwede silang mag-Nubane, pwede silang mag-marijuana, pwede sad silang mo-take og barbiturates. So, kanang mga barbiturates na to, ano sila kanang ato ang Valium, Mga prescription man na yeah, siya mga na drugs. prescription meds na siya. So, muna siya. So, naay multiple drug users. Naay uban nga dili. Multiple drug users, pero naasad. Okay. Now, we've discussed kaning shabu, all these other recreational drugs nga pwede cocktail. Kaning atong mga kabataan, ma'am, like that you say more of them in your statistics using. The ones who were not using but were in the illegal drug trade, did they start out as users? Sa inyong nakuanan? Kasagaran mo gyud They started out as kay lisod users. man og mo indulg ka nga wa ka nakagamit. Kasagaran nagamit yun ang una. Ay nagkataas na maligya na yun ana. Namaligya sila for the money or to sustain their habit? Dahan na tanan kung pwede. Kaya it's been said ko nung nga, kaning the drug menace is also a problem of poverty. Do you subscribe to that answer? Kasagaran. Well, kanang ingon ta nga poverty is the root cause sa atong drug trade. Dili kay ko mo subscribe ana kay ang kanang mga big time drug lords, they're not poor. They have this network. So, dili ko ay ko mo subscribe anang poor. Although, kanang sa ingon nga poverty is one of the causes of the drug trade. Adto na nga to sa katong Sa mga biktima. sa mga biktima, Ang sa ilang- katong mga pushers, Sa ubos mga na nga, sa lower strata level. sa
Ilahang syndicate sa ilang network. Kay easy money. daw. Easy money, oo. But if you're also, if in the first place you started using and then that's why you started using, Eventually. ma-overtaken na gihapon ng imuhang Eventually, ginansya or something. mo manang uban nga kanang gukdo na sa Oo. big timers because kay dili naka Wala bayad kabayad. sa Tumbling. natumbling mo nagitawag tumbling niya. Di nakabayad sa Sa imong ilahang kuha. consignment man na siya. Consignment man na ibilin ko nimo sige niya. Ya, Give me kaluoy back. aning mga Give me pay me back ug sa imong halin and you keep the extra profit na nimo. Business gihapon. kaluoy sa mga bata. Pareha ra gyapon na bataan maligya kag dili- alahas. Oh. Nya sige ibilin sa kuno nimo nya mahalin bayri ko. Mm. Nya gives. Ana ra gihapon. Kay moingon og mo nang matingak ko nga na maligya raman ni tungod kay pobre mi way makaon sa amo an. Bisan mga idaran mo na yung rason. May rason ba't Naapay kaso atong una. Manigo na nga dato, nga dako man kay nag-profit Yes. margin. Ang madato ang big times Una na. man sila madakpan. Sila may una. Sila may nasa ground. Nakoy Ang kaso hayag ay atong mo una, ng taas. 73-year-old woman Oh. Laki. na nadakpan kay she's selling drugs sa sari-sari store. 73. Sa insert. Oh. Nga, Riso. Napriso siya. Naasa Ay, ko daghan. kuan sa una nga senior citizen. Di na siya ganahan mo gawas sa nadakpan siya kay namligang marijuana pag yun ha. Lolo. Nga, kanang di na siya mo gawas kaya eventually na agwita di siya ganahan mo gawas kaya wa naman sa kunoy mo pakaon niya kung mo gawas siya so kaning kuan naapog ko'y na come across nga link to the proliferation of the drug trade with the proliferation of the frats naamoy nakitaan anak nga correlation mamalu like kaning sa mga kabataan gipang recruit sa ilahang frat niya na usually na may kuya-kuya Kasagaran doon sa mga reports mo ganay pilimero no magrupo-grupo kay ang uban na nausan na sila naman na sila before mo pasar ka sa maprat makauban Mabrad, o na sila yung mga Initiation. agian na decision murag usan niya na apil na siya ang kuan ang nga mo gamit ka og drugas so mo na nga Kung nga mo join man sad sila og frat kapait pud ang initiation ang uban Maayo anak kaya na malabi ko hising ng mga dagkong tao sa fraternity. Maayo kaya mo tabi nga og di ka mapil dire, ikaw ra luoy kay ka ug way mo laban nimo. Yan na naman na ilang pagkuan sa ilang utok sa mga kabataan. On the pretense of brotherhood. brotherhood Unya so mo na nga napugos pod sila nga sa eskwelahan daw siguro ug kuan maayo lagi kay mo tabi. So mo nang nakumbinsi pod ang uban. Labi nagwalay proper guidance sa sa ginikanan. ginikanan. You were mentioning you've been having programs also nga katong DEI nga i-appeal ninyo ang Ginikanan. education sa kanang ginikanan. Unsa man gyud reasons po sa mga parents o sa mga guardians why they were remiss in their duties earlier nga naabot og ingana. Kasagaran, I mean, Jud. di big na mo take it doesn't take overnight to turn a kid into a CICL, di ba? It takes murag several years of process siguro. So, unsa may Kasagaran nato ni while nanginabuhi siya para sa uban niyang mga anak, wala na niya na monitor ang uban. So nang labada ko, wala ko kay bawag asa siya, tungod aning nalima pa nako nga anak, mo gini kasagarang rason. na mahimo na Na wala na this naman becomes a ito. reproductive Walay health issue cellphone. na pod. Oh. Mm. So kay wala na family Wala planning. kay mo usa na siya. Asam ding ina ang asa ding amahan, duha man sila. It was PBRC. Muna na din ha. Walay lisod karon kay makapangutana tas atong kaugalingon nga nganong mas daghan pag anak ni nagpuyo sa kakiliran kaysa kanang naibalay, di ba? Maka di ka ka-imagine ba nganong daghan sila anak. Oh. Nga Mabisi naman gani kay sila og ganang living hand to mouth. No, ang kawanan, no, it's probably because these parents were also neglected by their parents too. So wala Sara siya mga So, munang wa nahatagan og chain reaction. parenting wa nahatagan og parenting skills. Handed down from generation to produkto sa siya generation. sa ingon anak nga klase nga pamilya. So murag Kay ang moingon man sa gyud sila ang CICLs were not CICLs first. They were first No. victims. Victims pud sila of neglect, victims pud sila of sakto. Kasagaran mga children in conflict with the law.
Kasagaran ana nila in one time or another neglected gud sa parents. Kay if only the parents were there most of the time for them, Wala na dili sila. sad siguro Makabantay sad siguro nga dili sometimes pud ang parents mismo badlungon. mausad. Nasa So, manugalang. Ah, Manugalag tamas ginawa para sa iyang kalipay. Pa po siguro uy, pero child neglect is criminally kuan baya pud ha, no? Di ba? Yes, Oo. pero they are not aware of that. These kind of parents are not aware. Inyo na nang gipangkuan, ma'am. Inyo na nang gipang threaten ang mga parents ading mga surrenderers nga hoy kamoy ipadakop na namo sunod Mo gina ginawa ni mo gina isulti ato. kung wala ni ninyong paskwilaha. That's what I said That's bitaw child ko one abuse. akong kaistorya nga. Niingon siya nga. Ko how about those children nga in conflict with the law ng mga libod suroy nga magdagandagan, mang snatch, manguot. Makakita ko in broad daylight mag-apa sa bag ablihan ang zipper sa sidewalk sa Colon sa naglakaw nga pedestrian. I saw that several times. Makakita ko inaglabdi mo dagan. Makakita ko sa mga bata. And they are all minors. Klaro kay nga minors. Age between 12 to 15. Mo ini kusog ka istanan. Ang mga babae nga bata, minors, manguot. Ang mga batang laki, snatch. Ang labni. Kuan Kuan, kanan ana. muna akong ingon nga. Unsaon man na ma'am nga dili man sad mapriso, dili nato makasuhan. Kaya na may balay. Lain ko kinaibalaod. Ano dili man da ipatawag ang ginikanan. Ipatawag ang ginikanan, warningan or guardian. Lukatan ni. The next time, kamo na ka mong kasuhan. Mo na Ang ginikanan. Oo. Mo na mo dyan na ito. Mo na kasuhan. Mo na gini ang May buhaton. effect so far. May uban nga. Ang katong na ginikanan, di effect siguro, pero katong wala yun, wala guardian, wala tanan, so wala yun tayo mahimo. Ito na over mo ginatos this WD. So i-turn over sa DSWD, they're supposed to bring that to the mga Dapat bahay pag-asa, pero bahay pag-asa. kasagaran, wala man tayo bahay pag-asa pa. Kanang Boys Town sa Minglanilla, di ba mga street children po na sila diha, mga orphans. Pero namagod kasagaran sa mga atong mga homes na limit sa edad. O niya mostly mga victim din sila sa nakanatay ACL. how many balay pag-asa or bahay pag-asa are in Region 7 in place? Kaya naamang na siya sa RA 9344 or RA 10360 nga dapat Na bahay pag-asa. Di ba naman tayo So, Operation Second Chance? gi-apply pa siya. Naapaghapon. Gi-apply pa siya kung kuan. Gi-apply pa siya po bahay pag-asa. Nang-apply pa lang sila. Kaya naman po yung qualifications sa area, tanan, so daghan man. Ang pag-comply pa lang daan sa area mo naglisod ta. kaya ang children at risk ana may lang lagi kung naay ginikanan nga naatay ka kapaninglan nga giunsa na ninyo ang inyong mga bata. What about those abandoned and neglected? So anyways, kumusta ang programs ninyo for drug surrenderers, especially kaning mga minors, ma'am? Ang monitoring ninyo okay ga sige og Nagsigira maghihapon ta attorney sa atong monitoring, pero so na sila yung mga time mga ipa-report no sa depende sa COP ug unsaon niya pag style uban pa simbahon ang mga ginikanan, pa basketon, sports and okay ang success rates? Pila ang relapse o kana bang regression or recidivism rates nga mabalik na pod? Susurindirir naman nina ako sa una. Agoy ni balik na pod. Pila ang so far okay ang wala ta ka kuan og pila gyud ang percentage sa na maayo no, pero ang atong ipanagamutan na bisan sa mga ginikanan or mga dagko nga mga surrenders natay programa nga bag-o sa police community relations nga murag i-in-house gid sila nga ma-monitor jud sila aron o kanang di gyud nato mabuhian ba nga murag mapasagdan nga mabalik na sa na program ang PCR really kay ko pa pero sa so ilang- far ang mga ni surrender more than 50% wa namang kaha mo balik sa inyong kaloy sa Diyos wala na may sa pagkakaroon May mo wala balik na wa sa kaabot og more than half. karon wala na may Kaguol ba anag kaya naman tayo home visitation, so gi-require ang PNP nga dapat mabisita sa Panimalay
So muna sa halos kabisihan sa dagat. makita mo ang tanang sa imong community, sa imong barangay, dapat masud na sa tanang pulis mabisita o kumusta sila. Suka mo na gikabisihan pud ninyo ma'am sa inyo ang mga WCPD for especially for the children nga kuan. Ay, sus kadali ra gyud sa usa ka oras. So let's just hear the parting messages of our guest, Miss Juday. Hinaot unta nga mahinay-hinay ra gyud nato og pildi ang drug problem nato dinhi sa Pilipinas. Dili necessarily nga ma 100% eradicated, but at least ma-minimize unta nato, di ba? Mao gyud ay atong target kay kanigong drug problem is like this ages old problema pud sa prostitution nga it will always be there. It's just a matter of minimizing. Sige, Miss Mary Lou. Sa atong mga kaginikanan, no, ato magyud ng primary responsibility ang pagtanaw sa atong mga anak, labi na panahon sa kagabhion. Dapat as ginikanan, labi na kitang mga inahan, kay kita magyoy kahayag sa panimalay, di gyud ta matuog sa ato ang pamilya kung wala na to ma-check kung kumpleto na ba ang atong anak. Kung mahimo, kung naa sila'y pananghid nga manglakaw, atong i-monitor og asang napita kinsa ihang kuyog. Kung pwede, makuhaan na itong numero ang kuyog sa atong mga anak. Kung sa activity nga gilagantuan. Ato i-confirm og usa ka tinuod. Kung unsay time nga imong gitarget, kung sa oras sa tawagi, ayaw ang dangi og tawag, mintras din mo makontak asa na siya. Kay mas maayo nga makatuog tang maghayang kung kumpleto na tas pamilya, no, kaysa nagkuwang kay makuyawan tay kaugma basig na unsa na. Asa na. So mao ginay buhaton na nato aron ang ato ang komunidad makuha-kuhaan ang ato ang mga problema, no, kay murag mao mangyoy kakuyawan nato ron nga naunsa na. So ingon ana lang siya as kuan atong trabahoon nga ato ang dapat trabahoon. Ang ako lang said, if the youth is the future of the nation, then we should protect our future now. Not later on allow them to instead of develop mura na hinuog ma-distorted or ang ilahang development na perverted until instead of becoming responsible productive members of society nahimo na hinuong kanang mga badlungon kay gusto ba data, do we want to later become a nation of badlungon? Di man ta gusto nga mahimong badlungon na tong nation. So if the basic unit of society is the family, well gina protect the family now kay para we will have good families make good nations. Mao jud na. Mao jud na siya basic yun. Mao gyud Everything starts in the family. in the home. So, na to our parents and to our not just parents or kanang parent figures nga naay mga bata din ha palihog. Protect your children, keep them away from harm, either social harm or physical harm. Ana, mao lang gyud. So, thank you for being with us. Good night.